and honor are in His presence. Strength and gladness are in His place. Muna kumwani gani mo din himaya ang Ginoo og tahura ang Ginoo sa iyang atubangan uban sa kusog og kalipay dinhi sa iyang lugar. Muna wa tay laing buhaton dinhi. Muna huani gani ka diri sa balay sa Ginoo or sa simbahan. Kinahanglan himaya ang Ginoo. Kabaw ba mo himaya sa Ginoo? Siguro wa pa mo kabalon sa paghimaya ang Ginoo no. Pero kabaw mo himaya og tao. Maingon ka siguro wa ka kabaw mo himaya og tao pero nahimaya na nimo ang tao. Once gani ang tao imo gani nang ipasigarbo. Once gani ang tao imong ituboy. Once gani ang tao imong i-exalt ba na siya. Ipakuha na nimo ipanghambog nimo sila. Mo na ang paghimaya sa ila ha. Mo na nga ang Ginoo kung himayaon man nato, kung parte man sa himaya, ang Ginoo ra gyud dapat himayaon nato. Mo na iyang bot pasabot kay ang Ginoo nagingon si Isaiah, di mo tugot na nga ang iyang himaya or ang himaya maadto sa uban. Kay ngano man kung kaila ka sa Ginoo, siya gyud nagbuhat nato, gihimutan niya aron para sa iyang himaya. Unya lain na hinuan ng himayaon nato nga mo nang wala nagbuhat nato. Mo na nga iyang gusto sa Ginoo. Nag-ingon siya sa 27, glory and honor are in His presence. Strength and gladness are in His place. Mabitan akong giingon sa inyo kanang glory sa Ginoo atong miaging Domingo na mao na inyong depensa. Mao na ang maghatag kanimo kinabuhi, maghatag nimo kusog. Kung di nimo may maya ang Ginoo sa tinuod luya ka dayon. Mao nang giingon kanang senior citizen, mao ra na ang imong citizenship dire. Sa tinuod lang ang pulong sa Ginoo ni Apostol Pablo, ang atong citizenship is in heaven. Mao nang giingon na membro ta sa citizen. Unsa may meaning ang citizen? Ang ato abang kwan ba? Gisakpan, no? Nga gisapupan ba? Tagalangit ha? Taga dito, kita dita, taga diri, ayaw mo tugot nga mabili mo diri, kay muani si Kristo diri, iyang dalon tong taga dito. Mo nang niingon siya dito sa John, chapter 14 man siguro, nag-prepare siya og balay dito, aron kung mahumanto niya dito, kung asa daw siya, kinanglan to amo, mo nang mubalik siya diri, aron kwaon ta, dalon ta niya dito. Kay nga naman, taga langit ba yata? Mawita na nga usa kabutan nga din wa nasabtan sa tao ha. Ayaw ina nga kung mamatay ka na adto na kag langit. Ang Ginoo ra mismo may mudala nimo sa langit, dili nang imong kamatayon diri dalon ka sa langit. Mawita na ang giingon dinhi, I am the way, the truth and the life. Mo na si Jesus Christ ang dalan. Agi gyud niya. Mo na yang giingon diri sa 28. Give unto the Lord ye kindred of the people. Give unto the Lord glory and strength. Wana paghatag kamo diya sa Ginoo, kamo mga katawhan o mga anak, kaanakan, paghatag kamo gimaya sa Ginoo og kusog kanang kumwani gani ka kanang kusgan ka ba. Pangayo gid sa Ginoo nga maayo kag lawas. Ayaw gid pasagad nga diin kumwani ka dinhi. Mabita na usahay hilig mong gugug basketball. Once gani nga maluya ko gikan sa trabaho nya kay Sabado, naamang ginidula, enjoy man gikuan ng dula, pero akong ginahuna kung ako ning idula pa, ani kung Domingo luya ko may pa din lang kumudula. Una sa kabutan nga din, ako yung gitanaw ang Ginoo nga nagsulti nga ihatag yun nato atong kusog. Mo na nga nag-prepare na lang hinuon ko, niwa magani kung nigawas. Nga naman aron ma-preserve akong kusog kay mo man gipangayo sa Ginoo, himaya og kusog. Dili nang wanita diri luya na. Mo bitaw nang ningon siya sa Ecclesiastes chapter 12, remember the Creator in the days of your youth, kanang batan-on pa ka ba before the difficult time to come. Muna una mo abot ng mga difficult sa imong kinabuhi nga di nakakalakaw, di nakakaliho. Mo adto ningon ka sa Ginoo. Ningon gani siya, remember. Asa man iyang gipa-remember? Sa diya nga naa pa kay kusog. Kay ang gusto sa Ginoo, higugmaon gud nato siya sa tibok natong kusog. Unsa na to pagigugma sa tibok kusog? Mo na Sabado pa lang dali prepare imong kagaling ina ang Ginoo Lord kining akong last nga kinabuhi. Ako niya tag nimo. Samtang napay higayon, napay panahon.
Sa tinuod lang kita napatay time. Adto na tay gitawag og short work. Muna atong hisgutan ng short work nga gihatag sa Ginoo nato ha. Muna nga ato nang pahimuslan, muna nang naipulong gingo redeem the time because the days are evil. Pahimuslan nato ning panahon kay ngano man, ang panahon wa na nagkalisod na. Sa verse 29, give unto the Lord the glory due into His name. Bring an offering and come before Him. Worship the Lord in the beauty of His holiness. Sa tinuod lang nung atong daygon ang Ginoo sa iyang katahong kay ang Ginoo sa tinuod lang kanang matahong gyud siya beauty, ang beauty niya sa iyang pagkabalaan nga mao kana ang naghatag nimo life. Mo na naghatag nimo kinabuhi. Abi nimo kining once nga ikaw nabautismo naa na kay new life. Unsa man ang life nimo? Kanang life in Christ ba? Naa na ka sa kang Kristo. Mo na ang imong life dili na naingon appointed to death. Imong life is physical pa. Ang imong life nga naa kang Kristo nga imong gidawat siya, mo na ang life nga makaadto kay siya ang dalan. Kamaturan ug ang kinabuhi kanang life nimo is spiritual na nagkinahanglan gyud og pulong sa Ginoo. Mo nibot pasabot sa pulong sa Ginoo, nagkinahanglan na siya og pulong. Kay kung mingo ka na kay life kang Kristo unya, wa kay paminaw-paminaw sa pulong sa Ginoo, unsao man nimo pagpadayon na imong life nga gidawat nimo si Kristo, nga gikinahanglan man ang pagkaon. Mo bitaw na si Kristo niingon, I am the bread of life. Mo bitaw na nga din kining ato ang hisgutan karon kanang paghimaya diha kang Kristo Jesus. Usaon na itong mahimaya si Kristo Jesus. Si David nagingon sa Psalms 29, chapter 2, o chapter 29, verse 2. Give unto the Lord the glory due into His name. Worship the Lord in the beauty of His holiness. Mao na butang pagyod gisulat pagyod diri sa Salmo. Kay ngano man mao ni ang salmista ni David mga pag-awit niya dito sa Ginoo ba mga paghandom niya. Ang Isaiah chapter 42 verse 8. Ingon pa ang Ginoo ha. I am the Lord, that is my name. And my glory will I not give to another, neither my praise to given image. Bisan ka ng pagdaig. Muna nga siya ang Ginoo daw, ang iyang ngalan. The Lord, that is my name. And my glory will I not give to another. O ang pagkahimaya o ang himaya nga alang sa Ginoo, ang due to God, the glory due to God, dili na siya mutugot nga ihatag ninyo sa uban, sa mga image given o praise to given image, ihatag dito sa image. Para anang mingon ka karong adlaw ron is Mother's Day. Di mong gihatag ng pag-glorify sa imong mother. Abi mo sa tubangan sa Ginoo, igsuon tang tanan. Walay papa, walay mama, maubita na si Jesus Christ. Niingon siya, wala ko ni aniya dili arong pagbungkag sa kasulatan kundili, nagdala kog espada aron bahinon mo. Once ka mo sa simbahan, paningkamot nga ikaw anak, may pamutan mong Ginoo. Kay individual na ta diri, wala ta tan-awa, pamilya ta diri kundili gitan-aw ta sa Ginoo nga ikaw gitawag niya. At imong kalag mo iyahang gitan-aw. Kung ang imo bang kalag, imo bang ihalad sa Ginoo sama ni David, o kalag ko dayga ang Dios. Muna nga usa ka butang nga din dapat nato mahibawan. Muna iyang giingon, dili siya gusto mo hatag og glory ngadto sa uban, labi na kanang magselebrar ka. Unsa klase imong celebration? Mansari, weekly. Muna daghang kayo mga celebration diya abi mo ang Ginoo, kung nasayod ka lang, kung nakailala ka sa Ginoo, muna nga dili gyud ka mohatag og himaya sa uban. Ano man di pwede nga diin di ka magsaulog og tao. Di ka pwede nga diin dili ka mo appreciate og tao. Mo appreciate jud ta. Mo bitaw na sa mga pastor gusto ga appreciation. Lipay man pud ang appreciation ba kay sa tinuod lang. Mugarbo man pud ta na labi nagingnon ta nga wapa ta, wartahan ta, dako ta, lipay man na. Wala nga sa kabutan nga din ang Ginoo is dili siya mutugot nga hatagan nimo gimaya kay sa tinuod lang gibuhat gyud ka sa Ginoo para sa himaya niya. Mo na nga unsaon na to paghimaya sa Ginoo be. Ingon pa
ni Isaiah chapter 43, verse 7, even everyone that is called in my name, for I have created him for my glory. Tanawa. Kanang-kanang gitawag tungod sa iyang ngalan, gibuhat na niya para maghimaya kaniya sa iyang ngalan. I have formed, gipurma na siya. I have made. Siya ro gito kasabot ana, grabe na po do. Dalob hearing na gyud ta. Oni karon mo anong muingon ko ninyo? Rebuke them sharply. Aron mahimo mong gihigugma mo sa Ginoo kay mo na akong gingon sa inyo, ang mga walay pagbadlong, mga Christian nga walay pagbadlong, wanang gingon ayaw gyud mo tuo nga gihigugma mo sa Dios, magani mo badlong nga. We are bastard without chastisement. We are not sons. Dili ta anak sa Dios. Ibakakan lang siguro mo sa mga wali. Mo na gingon ni Apostol Pablo. Pabita na importante nga kita kinahanglan mahibaw ta unsay bulaton sa Ginoo. Mo na nga ako gitudlo ninyo why we glorify God and how to glorify God without knowing the work of God. Nga wa ka kabalo sa bulaton sa Ginoo. Abi no kining work sa Ginoo, gitago man ni. Wala ni gipadaya, dili na imo nga ang tanang pastor na hibalo sa bulaton sa Ginoo. Una nga dalaygon ang Ginoo kaya po nahibalo ko sa bulaton sa Ginoo kay nahisulat man pod sa sige na pagbasa ni bawo na gyud sa bulaton sa Ginoo. Nga ang magbulaton sa Ginoo is to glorify Him. Gi-create man deta, gi-form ta, gi-made ta for His name. Gi-call ta for His name for glorify para paghimaya nga sa iya lang yun ang tanan himaya ug dungog. Mo na ang Exodus kani adto aduna sila or pulong atong unang panahon nga gihatag ni Moses sa mga katawan nga mga hinigugma sa Dios. Sila tong gigugma sa Dios mo nang gibadlong sila, gitudluan sila. Ingon pa niya dinhi sa Exodus chapter 20 verse 3 to 6. Thou shalt have no other gods before me. O kinahanglan gayud wala mo'y Dios nga lain. Ako lamang. Thou shalt not make unto thee any graven image, for any likeness of any things that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. Walay laing Dios daw nga buhaton nimo bisa pag naa na sa langit dagway pa na ni Kristo. Himuon nimo ng rebulto picture o mga manulunda pa na niya imong simbahon. Wala. Matod pa niya, bisan pa kanang nasa yuta, bisan pa kanang naa sa ilalom sa tubig. Sa verse 5, thou shalt not bow down thyself unto them, nor serve them. For I, the Lord, thy God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children unto the third and fourth generation of them that hate me. Muna, bisitahan ko niya mga sala, atong mga tao nga sa ikatulong henerasyon o ikaupat pa, katong nagdumot sa Ginoo nga, wa nagtuman sa pulong sa Ginoo. Muna iyang gingon, because God is visiting the iniquity. Bisitahan yun na niya imong sala. Kanang imong gibuhat nga nag-bow down ka sa mga butang din sa kalibutan. Nga mao ni nungdan, do not bow thyself to them, nor serve them. For I am God. Kung sa man siya, I'm a jealous God. Silusod na yun itong Diyos. Muna nga kayong ko, ayaw yun mo. Huna-hunaan ninyo nga ang Ginoong gugma. Ang Ginoong mercy. Not only kaysa sinugdan pag yun. Nag-ingon yun sila, I am a jealous God. Silusos siya, muna hindi niya gusto nga maghimaya kaglain kay siya nagbuhat nimo. Sa verse 6, and showing mercy unto the thousand, o tanawa, and showing mercy unto thousand of them that love me. Gigugma ba din yung tao? Tanan. Nagpakita ba din kaluoy siya sa tanan tao? Kundili or thousand to them, of them that love me. Katong nahigugma niya, kung wala ka nahigugma sa Ginoo,
Kaluyan di ka sa Ginoo, mo na nga usay ang tao ba miingon ang Ginoo maluluyon, ngano pa gibuhat niya, niya pa-impierno man lang di ay. Nagsulti bitaw siya, ang tinuod niyang gigugma, katong nahigugma niya. Katong gikaluyan niya. Mo na ang verse 6, showing mercy unto the thousands of them that love me and keep my commandments. Di kung wa dahil mo bantayan ang command sa Ginoo, be. Apaw ba mo sa command sa Ginoo? Kinsa may mga Kristohanon rin na kahibaw sa commandment sa Ginoo. Halos magani wala siguro. Ka-memorize mo sa commandment sa Ginoo. Wala importante to keep. Ingon pa ni Jesus Christ, if you love me, keep my commandment. Kaya kining commandment di, kaya ilahan ni sa Ginoo, si Jesus Christ is the Son of God. The Father mo ni ilahan mga command sa mga tao. Iya lang gihigugma. O bitaw na usay di ta kay maya sa Ginoo kay wa matakabalon sa bulato na to. Kung sa may commandment sa Ginoo, mo ni ang number 1 niya gingon ang higugmaan nimo ang Dios sa tibuok nimo kalag kusog ka na wala kasing-kasing. Kung sa nimo paghigugma kung wa ka kabalo ni napulo ka sugo. Mo na yang gingon diri sa verse 7. Sa 6 lang daw ta. Mo na yang gingon dinhi nag-showing siya mercy ngadto sa mga libo ka mga tao nga nahigugma lang kaniya. O bito na importante gyud nga kita kanang gitawag og tininuod ning atoa kinahanglan maninuod na ta kay hapit na mobalik ang Ginoo. So, tinuod lang short time ra man ang gihatag sa Ginoo nato. Mo nang giingon niya dito sa Israel ba extension of mercy lang ba? Nag-extend lang siya nga doon na pa siya kaluyan. Mo ni ang gitawag og long suffering giingon niya sa 2 Peter kanang long suffering sa Ginoo is salvation. Kung dili mo magtamod anang mga gidugay pa sa Ginoo yang pagbalik, mo nang giingon nga din. Wa kay kaluwasan. Mo bito na importante gayud nga din kita magtamod yun sa pulong sa Ginoo kung siya na isulat rin kay kining tanan may tabog yun ni. Doon ako yung isa nga nasabtan ba sa akong kinabuhi. Kining tao ba, ako araniwa, manis pulong sa Ginoo, pero ako ning nasabtan. Kabaw ba mo nga nung kanang meaning sa 7 days, ikapitong adlaw, so tiyan tama. Ang tinuod yun na, kung imog yung nauna, kaya nahinduman ako ng buntag ba, ikapitong adlaw ron sa may meaning sa ikapito 7th day. 7. Gusto man ng 7. Kaluwasan, saved in heaven. Pero kanan ako na una ba, tinuod mo. Yung tao, dili lang magpagkabanaanan. Muna ni Santo sa panguna-una, kaya ang una, 1. Kabaw mo sa ng 1, tinuod yun ng 1 day. Ang tao nag-wonder. Pag umagsimba, or waman nagsimba, pagkalunis, wala na sila ilaing buhaton. Mangita na sila, magsuloy-suloy, wandering lagi. Kung napay trabaho, at dito sa trabuhan, pagka ika 2 days, ang meaning sa 2 and fro. Muna yun nasabtan, nabasahan man ko na kung pulong sa Ginoo, nga ang tao daw, wala yung gibuhat is to and fro. At to dito, at to dito, ano ba? To and fro. Pagka 3rd, o 1 day, 2 days, 3. Kanang meaning sa 3, ako nasabtan. Nga mo na nakaimog ko, ganyan lang yung sa buntag ko ba? Mo na ang tao sa hay maglihok yun Diyos kalibutan because of the 3 days. Ang 3, ang meaning na nasabtan na ko is treasure. Gusto treasure ang tao, di ba? Kasi kanunin nyo. Kung sa may atong buhaton Diyos kalibutan, mo na nga ang tao mangitag yung treasure. Ang 4, for self. For himself, para sa iyang kagalingon. Dili para sa uban, para sa tao ng mga tao, para lagi na sa iyang kagalingon, mangita ni siya treasure. Wana ang 5, fight, yun na siya. Maningkamot yun siya. Pag-abot sa 6, mo nang mangita, 6. O 6, baka na. 6 and 6, until you find, hangtod makaplagan ni mo. Muna, nang tao, ako nasabtan. Ako alang good na good, pero nakayo ko ba kayo nabasa, magano ko pulong sa Ginoo, nga nagtudlong Ginoo, mo ang tao, sa kalibutan. Ang iyang taas diri sa kalibutan. Masulat sa Ecclesiastes kung siyang gibuhat. Wag yun na siya kabaw sa bulaton sa Ginoo, kay agyahalan ka, ugalingon yun na ang niya. Kay ingon man na sa Ezekiel chapter 3, verse 11, na din ng tao, gibutang yun sa Ginoo ang kalibutan, siyang kasing-kasing mo, naalang yun sa kalibutan.
Mo na ang 7, imbis kaluwasan na sa spiritual, savings na sa tao, bonus ba? Mo na gitawag og kanang ikapito, murag kung trabaho siya is doble ra bang bayad ana, holiday ko na kay sa Ginoo ko na gitawag nag-holiday kay ang Ginoo balaan. Dili nang holiday ninyo, holiday nga pahulay lang sa Ginoo. Ganong gitawag nag-holiday because God is holy. Kunya kanang adlaw na iya gina sa Ginoo ang nagpredict ana tanang mga hari, mga presidente aduna gyud 7 ka adlaw. Kunya karon kay ang tao, ibaw ka sa di mahadlok sa Ginoo, mo nang sayang ni ikapito, narbaw ta, savings na nato ni 6 days lang yung gihatag sa Ginoo, mo na ako nasabtan ba, mo na bantayan nato na, mo na nga ako humingon sa inyo review kung tagid mo. Kaya nga naman, kung gusto mo gigugma sa Ginoo, kung sa'y gibuhat sa Ginoo sa tanan yung gigugma, gibadlong. Unya kung walay pagbadlong, mo nang giingon dili ka anak sa Dios, bisa pag Kristiyano ka. Kung wato ka sa simbahan nga wala ka badlonga, kung sa imong buhaton sa sulod simbahan, magsige lang kag daig, mo bitaw hinungdan dunay gipulong dito, disqualified and reprobate and vain. Kanang wa day pulos ang imong pagpangalagad, disqualified day ka, sayang day ka, ingon ni Apostol Pablo. Mo nang bantayan nato, mo nang kita gitawag na aron sa himaya sa Ginoo. Ang Exodus chapter 34 verse 14, ingon pa niya atong unang panahon, for thou shalt worship no other God, for the Lord whose name is jealous, is a jealous God. Mo na kung kailan lang kag sa Ginoo, sa tinuod lang, siluso siya, gikalimtan lang na, wala na giwali sa mga magwawali, kay ang ilahang giwali, puro lang love and mercy. O bita na akong mingon puro ninyo, padlungon tagyod mo. Ang Ginoo, ang iyang gigugma, katulang nahigugma niya. Kung gusto kang higugmaon sa Ginoo, ayaw i-despise ang iyang chastisement, ang iyang rebuke, ayaw ipasipad Ayaw mo pagkaluya sa iyang rebuke kay tungod kay gigugma mo sa Ginoo. Mo bitaw na nga ang unang violator atong unang panahon nag-violate sa mga sugo sa Ginoo is ang mga propeta. Nga naman, na-violate nila ang pulong sa Ginoo, balaod sa Ginoo, commandment sa Ginoo because nilang gi-corrupt. Wala nila gi-distinguish what is wrong and right. Wala nila separate kung unsay mali sa tubangan sa Ginoo or unsay tama sa tubangan sa Ginoo. Mo nang giingon ni Apostol Pablo, ang scripture is given by inspiration of God for reproof, padlungon jud, correction. I-correct ba? Kaya ang tanang tao nangalagad sa iya kaniadto pa mali. Mo na giingon sa Bible nga ang Israelites sa tinuod lang duha lang kabuk ilang mali. Sa ilang mali nga din wala sila nidawat sa pulo nga murag fountain ba nga nagadagay ang kinabuhi. Although nagbasa sila pero wala sila nagtuo nga kanang pulong sa Ginoo is kinabuhi nga kung tumanon nila. Ikadua pod, although nagsimba sila, doon na sila sudlanan, maminaw daw kunuhay sa pulong sa Ginoo, sila ang vessel pero buslot. Parehara sad nato karong mga Kristohanon. Although naminaw sa pulong sa Ginoo pero katong pulong sa Ginoo nawala ra to. Nga which is mao kato iyang life, mao to iyang light, mao to ang guidance, mga instruction. Unya pag-abot diri sa simbahan makapaminaw ang galing paggawas nalumsan. Wala nga gingon ni Jesus Christ sa parables niya ba nga upat ka klaseng kasing-kasing Ang unang kasing-kasing kanang sama daw kuno sa karsada ba? Kita mo anang karsada gahi kay nanom. Pag tanong mo ana ang pulong sa Ginoo gitanom ngadto daw kuno sa karsada. Nga kasing-kasing nga karsada ud ba kanang agianan. Karon kay gahi man kay na ilubong, gisabwag man gud ang pulong. Wala na lubong, naagian sa langgam, agituhi. Nawala dayon yung pulong, mausan na karon. Naamoy pulong paggawas ninyo kung inyong kasing-kasing murag batoon, mo na kanan yung pulong, mapagabot dito sa balay wala na. Mura ra nagsama mo na giingon ni Jesus Christ.
Wala ang mga taong Kristohano na minaw sa puno sa Ginoo paggawas mawala ganito samara iya kasi kasing sa bato o dalanon. Ikadua kanang gitawag og batuon. Ang farmer di gina siya magtanom ngadto sa batuon kay ngano man. Kung wadto ka sa batuon, makita nimo nang tanong sa batuon, dali ra kayo idton. Kay ngano man wa man ginihawi. Ang bato magbalhin-balhin man na mo na gingon. Sample na ni Jesus Christ, sinungod yun ang sample ni Jesus Christ. Adunay kasing-kasing ang mga Kristohano ron murag batuon nga pulong sa Ginoo nadunggan nila pero kay ngano man naibot sa unsa daw nga naibot nga matod pa niya pinaagi diri sa mga hungihong, mga kalipay, mga gitawag og mga sulti nga lain, mga pulong nga gitawag og bitaw nang niingon ang pulong sa Ginoo ayaw mo pagpadisip kay daghan mutong nga mo disib nimo nya kanay mong pulong nga imong nabatunan mawala lang na mo nang gi-prophecy gudaan ni Apostol Pablo nga diin moabot ang panahon nga ang mga tao mubiya daw sa pagtuo moadto na siya dito sa mga tinumok-tumok nga wali sama sa mga sa mga Hudiyo sa Israel tinutumo na mo naggiingnan niya ang mga Gentiles nga si Apostol Pablo ayaw mo pagsundok sa kustumbre sa Hudiyo nga kanang fevers nila ba nga tinumo-tumo lang nga pulong sa Ginoo. O bitaw na nga kung atong basahon ang pulong sa Ginoo tinuod gamay ra gyud matuas. Kay di man nato ni mahimo pero kung imo ning tumanon ang pulong sa Ginoo tuhuan tumanon nimo mo nagiingon ikaw gyud ang anak sa Dios. Mo na nga ang ikatulo naa sa tunokon na sabwag ang pulong sa Ginoo. Kung imo kasing-kasing murag sama sa tunokon, kaning tanom nga naa sa tunokon, mo nang giingon dili nakaabot dito sa kanang gitawag uldo sa naa siya sa yuta, pero di na siya katugo kay ngano man daghan may mga tunok nga sampinit ba. Mo bitan inungda ang farmer iya ginang limpyuhan ng iyang gitanom para ang sagbot dili gyud mulapaw pag-una niya. Okay nga naman, kanang meaning sa sampinit, kanang mga tunok kundi sa kalibutan, kanang kalipayan diri, malumsan daw ka sa kalipayan. Muna ang kalipayan diri sa kalibutan, makalumos na simong pagto, muna hinungdan sa di kaganahan, muna di kaganahan, maminaw sa Ginoo kay ngano, pirti namang nimong lipaya dito sa gawas. Muna niingon ang prayer ni Salmista David, when my life is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. Nagpagiya siya sa Ginoo nga din kung ma-overwhelm siya gani masubraan siya kalipay niining mga butang rin sa kalibutan manang niingon siya kay wa man siya mahimo Ginoo ibutang ko dito sa higher than I. What is higher than I? Kanang rock dito ipatungtong ko sa bato aron di ko malapawan ba sa kalipay. Mao ko nagingon ni Jesus Christ anang mga tao mao nang dili maluwas daw kay ngano man na overcharge diri sa kalibutan. Wala nahimong unaware kay na overcharge na sobraan diri sa kalibutan. Muna gingon ni Apostol Pablo kung kamo manggani na malit diri sa butang sa kalibutan isipan ninyo nga wa mo na malit. Kay ngano man kaning kalibutan daw mula pa unya puhon mo. Wanang di ka kabalo sa pagbalik sa Ginoo. Tinuod ang pagbalik sa Ginoo is like a kawatan. Kung bitaw nang naigingon sa Thessalonian suddenly distraction. Wala magbantay ta basig pag gumaling election, wata kabalo nga di na takanhi. Wala mag-pray ta sa Ginoo kay di tugot ang Ginoo nga dili takanhi diri kay ngano man. Mao ni atong kinabuhi. Mao ni ang balay sa Ginoo. Mao ni atong depensa nga diin maminaw ta ang instruction naa diri. Wa bitaw na akong mingon ninyo na ang Ginoo is jealous God. Remember, God is a jealous. Ingon pa niya. Nga dili siya musugod nga napakay himayaon nga lain. Nga din ipalabaw sa imo kasing-kasing nga din kanang mga butang sa kalibutan kanang panagbaw sa kalibutan mga kabtangan sa kalibutan nga labaw pa na nimo ilabi na ang Ginoo apit nga mobalik because of the short work. Adunay short work nga giingon sa Ginoo sa Roma katong nagsugod atong katong pag-quarantine nato wala na nagsimba tanan tao. Glory to God, nagpadayon ta kay ngano man di mo tugot ang Ginoo nga dito kita muundang ta. Although kadto giprapis ito sa Ginoo nga short work to pahinumdon sa tuwa ba nga mao ni ang short work ha because of the cutting of works, finishing of works because of the short work nga atong pagabuhaton. Mao na ni ang time nga gamay na lang atong
time nga buhaton nato ang iya sa Ginoo kanang paghimaya niya ba kay wa ta mahibaw nga din ang Ginoo day wa na himaya. Mo na yang gingon diri sa Deuteronomy chapter 32 sa verse 16 to 21 ingon pa niya din Gina niya ang mga tao itong una, they provoke him to jealousy with his friends God. With abomination, provoke they him to anger. Nga matod pa niya, ilang giprovoke daw ang Ginoo. Ingon pa ni Moses nga matod pa niya, by jealousy, pinaagi sa kasina, tungod sa mga Diyos nga kanang talagsaon lang ba? With abomination, pinaagi sa pagkaligot-got sa Ginoo, na-provoke siya, manay hinungdan ang Ginoo, nasuko gyud sa Israelites. Nga matod pa niya din sa verse 17, they sacrifice unto the devils, not unto God, o not to God, to God's whom they knew not. Dito sa Ginoo nga wa nila na hibaw-iba, to new gods that come newly up, whom your fathers feared not. Nga din ang ilahang pagsimba ni atong Dios nga wa sila kabalo, bag-o nga Dios nga bag-o lang ni abot ni gawas, nga din katong mga Dios sa inyong amahan nga gikadlukan nila nga kabalog itong mga propeta o kining mga amahan nga iya sa Ginoo, mga elder, kabalog sila nga mabot ang panahon nga ang mga tao mangita na gyud sila kalipayan, katod sila mag kanang gitawag og maghimo og kanang yukbuan nila ba kanang ilang pagbati dito na lang mo nang makalimot na sila sa balaod sa Ginoo. Mo na ang giprophecy diri sa Deuteronomy sa verse 18, of the rock that begat thee thou art unmindful and has forgotten God that formed thee. Mo na iyang gingon nga matod pa niya sa bato nga mao ka na ang nagbuhat kaninyo nga din inyong gi unmindful wa ninyo hunona og inyong gikalimtan ang Ginoo nga nagporma gyud ninyo giingnan na ni gisultihan ni Moses ang mga katawhan. Naisulat din nga din ang mga tao moabtog gyud mangita gyud siya mao bitaw nang dunay prophecy ni Apostol Pablo sa uling adlaw ang mga tao grabe na wanang ningon siya in the last days terrible time will come. Ano man, may gugmao naman sila sa ilang paggalingon hinapit. Muna yung gisulti dito kang Timoteo nga din, bagbantay lang kita. Muna nga ako, magsulti ko ninyo, nag-instruct ko ninyo nga pagbantay lang mo kay dili niya ninyo mingo. Dili ko. Kung dili ka magpalaban o maghangyo sa Ginoo kaluoy, ituplod ka niya, pasagdan ka niya. Muna ang gipangita sa Ginoo katong nianhi diri sa simbahan nga nangayog mercy nga unta di siya kalimtan sa Ginoo. Kay nga naman ang mga Israelite gikalimtan na sa Ginoo, kay nga naman nakalimot mo po sa Ginoo. O na katong nakalimot sa Ginoo, kalimtan po to sa Ginoo. Katong nag-deny sa Ginoo, nag-deny po na sa Ginoo. O bitaw sa kabutang nga di kinanglan may balog yun ta. Mo na nga ang iyang gingon din sa Deuteronomy chapter 4 verse 24, for the Lord thy God is a consuming fire, even a jealous God. Muna nga ang Ginoo nagsilos sa ila dinhi nga kanang gitawag ng ilang gipangbuhat tanan. Nga matod pa niya dinhi sa verse 19, and when the Lord saw it, he abhorred them because of the provoking of his son and of his daughters. Nga matod pa niya sadya nga nakita sa Ginoo nga diin sila ngadto na dito sa laing Dios nga newly Jews kanang bag-ong nga Ginoo, nakita sa Ginoo wala hinungdan ang Ginoo giluod sa ila ba nag-abhorm sa ila wa ganahi ang Ginoo. Wala hinungdan kay nga naman tungod kay giprovoke sa mga anak nga lalaki ug mga babae ang Ginoo. Manang ningon siya sa verse 20, and he said, I will hide my face from them, I will see what their end shall be, for they are a very froward generation, children in whom is no faith. O sila mga tao, mga anak na walay pagtuo kay nga naman niadto manggid sila sa laing Dios muna nga atong bantayanan yun ni kay abi ni ang Ginoo siluso mo hinungdan nga kita
Wa ta kabalo nga napasilos ba nato ang Ginoo nga sige tag-ani sa simbahan nya ang atong pagtuo lang kay nganuman mao man ang mga wali luwas na ta. Luwason ta sa Ginoo, nanatay paglaom, nga nidawat ta sa Ginoo, nanatay kinabuhi, bisag mamatay ta, naalam gyud tay kinabuhi, nga wa gani ta kalahutay, wa pagani ta kahibalo nga anay mga pulong sa Ginoo or kumpleto ba ta? Abi nimo unsay gingon ni Apostol Pablo sa taga Philippians 1:6. Matod pa niya, being confident of these very things, if you began in the work of the Lord until He come finish, complete it. Kunya makumpleto data ani kung mga wala ta dis kalibutan. Mo bitan nang niingon siya diha nga din nga sa Santiago chapter 2 verse 10, kung natuman nato ang tanan makalapas tag usa, unsay tawag sa to, transgressor lang gyapon. Malinapason mo na nga kinahanglan walay usa gayud nga mawala nga pulo sa Ginoo nga dili nato matuman. Mo na iyang giingon ngadto sa mga katawan niya kaniadto nga iyang tinuod tao nga gitawag og Hudiyo, Jewish. Kanang iyang tao kita di man ta Jewish, Gentiles man ta, patay labot. Mo na iyang giingon, and he said, I will hide my face unto them, o from them. I will see that what their end shall be. Iyang nakita kung unsa gyud na ang ilang katapusan. Nga, for they are a very froward generation. Mga badlunganon yun sila nga henerasyon. Children in whom is no faith. Mga anak nga wala gyud pagtuo. O sa ba natong buhaton karon? O bitaw nang ang Ginoo nagsilos sa ilaha, nasukubit sa ilaha. So therefore, kinahanglan kita magbantay ta nga Ginoo dili masuko nato. Nga matod pa sa verse 21, they have moved me to jealousy with that which is not God. They have provoked me to anger with their vanities, and I will move them to jealousy with those which are not a people, and will provoke them to anger with a foolish nation. So mo na yang gingon, mo nang nag-move na siya ngadto sa jealousy with those which are not a people. Nagsilo siya itong mga tao nga dili iya kay nga naman nanundog man gud ang mga Israelites. Nanundog sila sa mga Diyos dito, nangadto sila kay naapod sila Diyos dito. Mo nang ang Ginoo na provoke gyud. Sabi mo sa tinuod lang ang Ginoo nasuko kada adlaw mo gyud nasuko ang Ginoo. Ay gingon sa Bible, every hour ang Ginoo nasuko. Gali lang slow lang siya ba? Kay balong mo ba nakadungog mo mga God is slow to anger? Dili dan siya musilot nimo. Kay nga naman naman siya giandang panimalos. Maningil man gyud siya. Muripay gyud siya, ang Ginoo kanang maningil gyud siya. Mo recompense gyud ang Ginoo sa tao. Maningil gyud siya atong mga tao, mga disobedient. Kung katong mga rebellious people mo na magbantay ta sa atong pagpangalagad, labi na ang Ginoo hapit na mobalik basig mo nang gingon dito sa pulong sa Ginoo. Moabot lang ang trouble ba? Ingon pa ni Solomon, when that time, when the trouble comes, there is no remedy na daw. Sa diha nga moabot daw ang trouble, wa na nay remedyo. Mo nang diha pa mo mangalagad sa Ginoo. Mo nang gingon sa Bible, wala nay remedy. Kung maminaw gani mo, unya di mo mutuman. Unya sa diha nga naay may tabo daw nato, ingon pa sa Sikaraya, musampit ta sa Ginoo, di po ta tubagon sa Ginoo. Bisa pag naminaw taw niya, di ta mutuman sa sugo sa Ginoo. Mo bitan ang giingon, if you abide in me, my words abide in you. Mo nang gingon, di siya last spirit, shall be done. Unya kung wala tay word of God, walay gitudlo sa ato kay way magwawali. Mo bitan na ang mga pastor gigamit na sa Ginoo aron magwali. Ang problema lang kung kanang mga pastor is nagwali or dagan na may pulong gingon di tulo ka klaseng pulong nga giwali pastor. Una kanang false word, lie word, deceiving word. Unsa man na nimo, dagan may nagwali nga nagdeceive lang. Doon na may nagwali nga bakak lang. Doon na may nagwali nga binuang lang. O mo na nga usa ka butang nga din atong bantayanan gyud. Mo na ako gisulti gyud ako ning mga pulong sa inyo ha. Kay nga naman wala ko'y giwali nga lain kundi maura gyud ni mga pulong. Sa Roma chapter 10 verse 19 yung pa ni Apostol Pablo, but I say, did not Israel know? First Moses said, I will provoke you to jealousy
by them that are not people, and by a foolish nation I will anger you. Muna ningon si Moses, gipanumduman ni Apostol Pablo, nga nag-ingon siya, ang una yung panahon nga din, sa panahon ni Moses, nag-ingon siya, giprovoke yun nila ang Ginoo sa jealousy, nga diin tungod atong dili tao, by a foolish nation, sa mga gitawag og mga buang-buang nga mga nasod. Munang ningon siya, I will anger you. Mausa ni gisulti na Apostol Pablo, nga diin na provoke yun ang Ginoo sa ilaha, nga una sa tanan sila nagprovoke sa Ginoo. Mo nang gisulti na Apostol Pablo ato buhaton ng pagprovoke sa Ginoo, nga di naman ta makaingon na provoke ang Ginoo sa mga dili iya sa Ginoo. Kita dili naman kita iya sa Ginoo, pero nahimutang iya sa Ginoo karon. Kitsa pa man ato ang sundugon aron ma-provoke ang Ginoo, manundog ta sa uban, nga which is nga ang Ginoo naghatag nato grasya aron kita mahimo lang people. Sila Ginoo gyud ang nagdumala sa ila, tao gyud sila sa Ginoo, na-provoke ang Ginoo sa ila, nasuko ang Ginoo sa ila tungod ning mga tao nga walay Dios. Nga naman nanundog sila. Kay nga naman ang Ginoo way pakialam sa mga tao nga iya sa Ginoo. Nagkinabuhi ang mga tao nga iya dili iya sa Ginoo. Sama tong giingon ni manulunda kang Adan o kang iba. La pag kinabuhi mo diya sa inyohang lugar nga diin punan ninyo ng kalibutan. Kung mo na nga ang Ginoo diwa ni tabang nila, mausad na nga ang mga Gentiles, dili people sa Ginoo, na-provoke ang Ginoo sa ila tungod kay nanundog sila sa tuwa. Mo po na karon kita gibuhat ta sa Ginoo aron manundog ta nila nga katong magtuman sa sugo sa Ginoo. Dili tong ilang gibuhat nga giprovoke nila ang Ginoo. Mo bitaw na kay nga naman ang Ginoo is siluso. Mo bitaw na kung mingon ninyo ha. Ibadlong yun ako ni sa inyo ha. Bahala na mo mutuo ba mo dili. Kanang inyong pag-anhi dinhi, dili mahimaya ang Ginoo kung ang inyong tan-awon ang oras. Ang Ginoo nagtan-aw sa atong hunahuna o kasing-kasing. Ang gipangita sa Ginoo katong willing heart and willing mind. Mo na nga karong adlaw iya sa Ginoo, ayaw mo pag-after og oras, i-after ninyo nga kini kung iya mo sa Ginoo, inyuhan ning adlaw to glorify God. Ano man nagmaning nga diri buntag sayo. Sa tinuod lang dunay church diri mabuntag as magian ba. Kada buntag yun na, abot unsang adlaw kada adlaw magina sila sayo kayo. Mag-practice og kanta. Kita naman siguro mo ana, mga putig sinina, mga babae, mga batanon, nakaingon ko sayuhan nila oy. Sayo pa sila kaysa nagtrabaho. Ambot nga nung una na ang ilahang sitwasyon ba nga, siguro makita na ko kanang diehard sila sa Ginoo or diehard sila sa ilahang kanang gitawag og doctrine. Ang gusto sa Ginoo kanang kita is faithful to God. Ang gipangita sa Ginoo ang pagkamatinod ano na to sa usa ka adlaw kay mao gyud na atong depensa sa imong kinabuhi, dili na ka mahadlok kung naa pay mahitabo niining panahon na ron. Mo bitaw na nga ang Ginoo himaya gyud. May maya ba na ang Ginoo nga nag-ingon man siya mo na kung gingon dito sa Roma chapter 3 verse 11 34 11:34 sa or 35 mo na sa Roma 11:34-35 kinsa kadtong makabuhat og una maura to'y bayran sa Ginoo, dili ta na malalis gyud. Tingog pud ni Job kadtong maka-preside sa tanang sugo sa Ginoo, maura to ang tubagon. Maura to ang hatagan. Mo na kinsa katong mangita og sayo makakaplag kung late na ka mangita. Makaplagan ba nimo ang Ginoo gidawaton baka ang imong paghala diya sa Ginoo mao bitaw na nga gusto nato o gusto sa Ginoo nga kita mahimong tapos kanang manita diri aron mahimong ang angayan ngadto sa langit. Mo na iyang gingon dinhi sa Roma 11:11.